Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, uban sa mga consecrated men and women. Ingon man usab, akong timbaya sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian. Karong adlaw, Enero 13, mao ang unang adlaw sa kalendaryo nga ordinaryo sa Simbahang Katoliko Romano. Ato karong gisugdan ang ordinary time tungod kay kagahapon Domingo mauman ang bunyag sa atong Ginoo o guman sa bunyag sa atong Ginoo magsugod na ang ordinary time. Pero lagi sa ako nang gikasulti dinha sa Sugbo o sa kadaghanan nga mga parokya dinhi sa Visayas ug Mindanao, gihapon atong gisaulog ang daw Christmas kay ato man gisaulogon ang piyesta ni Santo Niño karong pitsa 15, ang sa Sugbo pitsa 19. O ingon man usab sa tibuok nga bulan sa Enero naa gayud ang piyesta ni Señor Santo Niño. Ug matapos kini sa Pebrero 2 sa piyesta sa Candelaria. Pusa usbon ko ang Katoliko nga simbahan sumala sa ordo magsugod ang ordinary time karong adlaw. Ako usab nga pasalamat sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, sa mga young clergy nga miuban kanako sa suroy-suroy sa Manila. Ako ang miabaga, mibayad sa maong galastuhan, personal money ko kadto agi og pasalamat sa akong ika-23 katuig sa pagka-obispo o 41 katuig sa pagka-pari. Busa akong sultian ko kamo nga mipasalamat ako sa Dios og miabaga sa galastuhan sa mga miuban kanako mga 24 tanan nga miadto sa suri-suri sa Manila og nalipay kayo ako kay dito nako nakita daghan man di ay kita og mga maanindot nga lugar nga very educational aron kita makaila o mahigugma pag-ayo sa atong nasod nga Pilipinas. Ako po nga salamat sa tanan nga mga greetings and prayers sa ako nga pagsaulog niadtong Enero 10, Biyernes atol sa akong 23rd Episcopal Ordination Anniversary niadtong Enero 10, 2002. Ako giordinahan pagka-obispo ni Arsobispo Carmelo Morelos, uban usab nila ni Arsobispo Antonio Ledesma, Arsobispo Angelito Lampon, ingon usab ni Arsobispo Romulo T. de la Cruz. Busa salamat kayo ninyo mga arsobispo nga mi-ordain kanako sa pagka-obispo niadtong higayuna. Salamat sa presensya ni kanhi arsobispo sa Sugbo si Ricardo Cardinal J. Vidal, ingon man usab sa nunsyo nga si Archbishop Franco. Sa tanan nga mga mi-attender nianang mao nga ordinasyon, salamat kaayo sa presensya usab sa pinangga namo nga mayor dinha sa Zamboanga City, si Mayor Kaling Lubrigat. Nga higayuna dinha usab siya. Pusa usbon ko, salamat sa mga greetings diadtong Biyernes, mga pag-ampo sa akong ika-23 katuig pagka-obispo, ingman usab akong pasalamat gayud sa Dios sa mga tao nga mitabang kanako. Ingon man usab niadtong adlaw Enero 10, ako yung pasalamat ni Ma'am Alma Molina ug sa mga teachers ug mga estudyante sa Holy Rosary School of Oroqueta City. Ngadto usab ni Father Edgar Canama, ang school director. Salamat kaayo ha Ma'am Alma, Father Edgar, sa tanan nga mga estudyante. Mihatag sila kanako og mga bulak, mihatag usab sila kanako og mga in-kind, mga pan ug uban pa. Nya milakaw ako, padulong na usab ako sa Liloy
Ni adtong adlaw, Enero 10, daghan ko kayong snack sa among meeting kay nahimo man po og Mancom meeting didto sa Holy Rosary School of Oroqueta City. Daghan kaayo ang ila nga gipreparar. Usbon ko, salamat usab sa pagka-alauna, mi padayon ako, miadto ako sa Liloy, Zamboanga del Norte, aron maoy mo saulog, mudasig sa convention sa Biblical Apostolate ngadto didto sa Liloy. Gitambungan kato sa 660 nga mga participants sa Biblical Apostolate Convention dito sa Liloy, Zamboanga del Norte. Akong salamat ni Father Ramil Corong, ang DOPIM Bible Coordinator. Ingon man usab, salamat usab ni Mr. Tibo Paelden, ang lay coordinator sa DOPIM. Ako pong pasalamat sa Kura Paroko dina sa Liloy, si Reverendo Padre John Lomarda. Akong pasalamat sa mga kaparian nga mitambong sa Bible Convention dina sa Liloy niadtong Enero 10. Sila si Father Tim Ruben sa Archdiocese sa Ozamis, Father Nestor Bahala o Father Noel Kapadngan sa Diocese sa Pagadian, sa mga pari sa Iligan o sa Marawi. Ako pong pasalamat sa presensya ni Mayor Roberto Uy Sr., ang mayor sa Liloy, Zamboanga del Norte. Niadtong Sabado, January 11, 2025, sa alas 9:30, dito ako sa Ramon Magsaysay, Santo Niño Parish, o dito akong giordinahan pagkapare sa Reverendo Charlie Navarro Kilikot. Daghan kayong mga tao, puno kayo ang simbahan, bisan gani ang sa gawas sa simbahan, daghan kaayo ang mi-attender. Busa, salamat ni Father Ed Dakipil, ang parish priest dinha sa Santo Niño Parish, Ramon Magsaysay, uban sa katawhan. Ako pong pasalamat sa presensya sa mga ginikanan ni Reverendo Padre Charlie Kilikot nga mi-attender sa iyang ordinasyon. Ako na yung pahasubo sa probinsya sa Misamis Occidental, labi na gayon sa munisipyo sa Clarin, tungod sa kamatayon, pagtaliwan ni kani board member o former mayor Honorable Emeterio Rua Sr. Pahasubo nako sa banay ni Mayor Jojo Rua, akong pahasubo sa inyong banay. Ako sayod nga pinangga sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental ang mitaliwan ninyo nga amahan nga si Honorable Emeterio Rua Sr. Naningkamot unta ako nga musuroy gayod dinha, pero maningkamot ko nga makasuroy gayod aron makapakita sa akong pagyukbog pagtahod sa mitaliwan nga kanhi board member o Mayor Emeterio Rua Sr. Padayon kita nga moampo usab sa mga biktima sa wildfire sa California. Kagahapon, Domingo, mao ay ang pagsaulog sa piyesta sa Holy Infant Seminary sa Pagadian. Sorry, kagahapon wala ako makaanha, pero daghan kay ako og schedule ug dili nako matubag ang tanan nga panginahanglan dinha sa Pagadian, bisan gali dinhi sa Archdiocese sa Ozamis. Busa, akong pasalamat sa inyong pagsaulog sa piyesta dinha sa Holy Infant Seminary sa Diocese sa Pagadian. Salamat kaayo sa Dios nga gitagaan kita og panahon nga masaulog sa kapistahan dinha sa Holy Infant Seminary. Karon pod nga adlaw, January 13, 2025, Monday, sa alas 9:30, ordinahan nako pagkadiakono si Seminarian Rian Jill Joaquin dinha sa Santo Niño Parish Cathedral sa Pagadian. Busa, humani ining pamalandong, muadto ako sa Cathedral sa Pagadian sa Santo Niño Parish ug akong ordinahan pagkadiakono
si Seminarian Rian Jill Joaquin. Ug ugma Enero 14, 2025 sa gihapon alas 9:30 moadto ako sa tabi na aron akong ordinahan pagkapari sa Reverendo Ray Caterbas. Salamat ni Father Lambert Blake Erquita, ang parish priest sa tabi na Zamboanga del Sur, tungod kay ako sayon nga siya nangandam gayod. Busa atong andamon ang atong kaugalingon nining maong dako nga kasaulugan sa simbahan. Karong adlaw atong gisaulog usab ang kapistahan ni San Hilario. Si San Hilario usa ka tao nga dili primero Katoliko, usa siya ka membro sa Halangdon nga banay, dato nga banay, ug natawo siya niadtong tuig 315. Usa siya ka dili siya Katoliko, pero doon na siya anak nga si Apra. Sa edad nga 30, iyang nadiskubrihan ang dili maayo, nga dili mutuo sa Ginoo, nga usa lamang ang Ginoo. Ug busa siya nahimo gayud nga Katoliko. Nagpabunyag siya. Usa siya ka mapailubon o mapaubsanon nga tao, ug tungod ni ana siya gihimo nga obispo sa Poitiers. Pero naningkamot siya nga dili siya mudawat sa maong katungdanan. Human sa iyang pagbunyag, mitago siya, iskapo siya. Pero ang katawhan sa kanunay nangita kaniya, o tungod ni ana niadtong tuig 353, tungod sa iyang pagka maayo nga musulti o sa iyang pagka matinud-anon nga mituo sa Ginoo, din iya galing gidipinsahan. Si San Hilario mao gayod ang obispo nga misaway o misupak sa usa ka pagtulunan nga gisabwag sa usa ka pari sa Alexandria, si Padre Arius. Diin siya miingon nga si Jesus minugna lamang sa Ginoo, o tungod ni ana wala siya murag wala niya tuhui nga ang atong Ginoo o ang Espiritu Santo usara gayud ka Dios, pero tulo ka persona. Kay daw dili man siya mutuo nga nagpakatao ang atong Ginoo, alang kaniya gimugna lamang sa Ginoo sa Amahan ang atong Ginoo, o tungod niini gisaway o gisupak ni San Hilario, o tungod niini siya nahimo gayon nga leading theologian niadtong ilang sa tuig sa 4th century. Elected bishop in 353, he distinguished himself by his stand against Arianism and became one of the most strenuous defenders of the divinity of Jesus Christ. Iya yung gipanalipdan ang pagkabalaan o usa ka nga si Jesus matuod nga Dios o matuod nga tao. O tungod ni ana iya yung gidipinsahan yun ang Blessed Trinity. Mao kini ang kinabuhi ni San Hilario. Karon moari kita sa ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Sa diyang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Mingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyae ang inyong mga sala, tuuhin ninyo ang mayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka managsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo.
Dito sila sa ilang sakayan, nag-andam silang mga pukot. Sa pagkakita ni Hesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan, uban sa mga sinuhulan, og nikuyog sila kang Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Ato yung timan-an ha, atong timan-an nga kining gihisgutan dinhi si Juan o kining importante mong guni si Juan tungod kay si Juan mauman ang katapusan nga propeta sa karaang testamento ug siya ang tulay alang sa pagsangyaw kinsa si Hesus ang matuod nga Dios ug ang matuod nga tao. Sa laktod nga pagkasulti kining atong ebanghelyo karon mao ang pagtawag sa unang nga mga disipulo nga mamahimo nga apostoles. Ako naman yung gihatagan og distinction no nga ang tanan nga mga sumusunod sa atong Ginoo, tanan nga mga matuohon disipulo. Pero dinha sa pagkadisipulo ang atong Ginoo mipili og 12 ka mga apostoles aron niyang ipadala aron maoy musangyaw sa maayong balita. Sa ako nang gikasulti, ang atong ebanghelyo karon mao ang pagtawag sa mga disipulo nga sa later on they will become the apostles. Atong hinumduman nga didto naglakaw si Hesus daplin sa lanaw sa Galilea ug iyang nakita ang duha ka mananagat, si Simon ug si Andres. Nindot kay ninyo kay managsuon yun. Panagsarabya nga managsuon mamahimong pari. Pero nindot yun ay kaayo nga ang managsuon magkuyog gayon sa pagpakita sa ilang pagtuo. Kana bitong nalipay kayo ako, nining doon na mo ko'y nakaila nga duha ka managsuon nga mialagad sa simbahan isip extraordinary ministers of Holy Communion. Mitabang sila sa paghatag og komunyon panahon sa pangkalawat. Nalipay ako tungod kay silang duha mihatag sa ilang kinabuhi. Silang duha mihimo og sakripisyo. Kadili man ka mamahimo dayon nga extraordinary ministers of Holy Communion kung dili ka mo apil sa seminar, dili ka mo apil sa recollection, dili ka mo apil sa renewal. Muna nga, doon nagyo sakripisyo, doon nagyo paggiya ka nato, aron kita makahibalo, unsa ang atong ginahimo. There is the educational aspect, there is the touching of the heart through the retreat or recollection, and then doon na po'y mga pamaagi aron sila malipay nga doon na sila gitawag og social activities. Muna nga si Sir Kali dinha sa Lopisaina, siya ang presidente sa tibuok nga mga lay ministers sa Archdiocese sa Uzamis. So ngadto ni Sir Kali, salamat kaayo. Usbon ko ang atong Ginoo nining atong ebanghelyo karon mitawag sa duha ka managsuon, si Andres o si Simon, nga later on Simon will be called Peter. O doon na duha pod ka managsuon, mga anak ni Zebedeo, sila si Santiago o si Juan. Atong hinumduman nga ang in English sa Santiago James. Sa to pwede kung ikaw gitawag og James, ang imo ding pangalan Santiago sa Binisaya. O busa duha upat di ay ka mga tinunan, mga disipulo ang nahimo nga gitawag ni Hesus nining atong ebanghelyo nga mao sila si Simon ug si Andres, si Santiago ug si Juan. Nindot kayo kini kay gipakita man dinhi nga sa diha nga gitawag sila, mikuyog sila, miuban sila kang Hesus. Ang atong Ginoo mingon, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Nindot kay ning mga pulong no.
tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Usa man pamaagi aron kita matudluan mga kaparian sa pagpanagat og mga tao. Una sa tanan, doon na gyud tay strong love sa atong Ginoo. Og aron kita makaila kinsa ang atong Ginoo, doon na gyud tay panahon nga magampo. Doon na gyud mugahin gyud kitag panahon, mugahin gyud kitag oras, mugahin gyud kita og adlaw aron atong masuod ang atong Ginoo. Pinaagi niini mulipang ug mutubo ang atong pagkaila sa Ginoo ug mao kini ang sinugdanan aron kita mamahimong sumusunod, mamahimong disipulo. Importante kaayo kini gitawag og pagpakig-uban sa atong Ginoo. Muna nga atong Ginoo sa ebanghelyo karon miingon, kuyog kamo kanako. Usa kini katimbaya, usa kini kapagdasig, usa kini kapag pakita nga ang atong Ginoo gusto di ay nga ang iyang mga disipulo makig-uban gayud kaniya. Mao man ang nakaimportante sa ato nga pagkapari. Makig-uban kita sa Ginoo. Mao man ang importante ngano nga kita gitawag aron mualagad sa Ginoo. Aron ato una nga ubanan usab ang katawhan. Hinaot nga ato gayud kini mahinumduman, hinaot nga ato gayud kini nga maila nga atong Ginoo mamahimo lamang nato nga atong kauban kung kita makig-uban usab kaniya. Nindot kay nung gisulti sa Ginoo, kuyog kamo kanako kay tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Kung mukuyog kita sa tong Ginoo mga kaparian, kung mukuyog kita sa tong Ginoo dina sa tong pagampo, kita tudluan sa pagka mapaubsanon. Kita tudluan sa pagka mamahimo nga usa ka sumusunod sa atong Ginoo. Muna nga importante kaayo nga kita makaila kinsa ang atong Ginoo. Unya gisulti po dinhi diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Ang kining pukot nindot kaayo kini nga simbolo sa diha nga mitawag ang atong Ginoo, mitalikod sila sa ilang pukot, sa ilang bahandi, sa ilang butang, ang butang nga maoy muhatag kanila og kasiguruhan tungod kay kining bahandi, kini di ay material things, dili day kini ang tinuod nga makahatag og tibuok nga kalipay, kundili ang tinuod nga kalipay anaa di ay uban sa atong Ginoo. Usbon ko ha, diha gibiyaan nila ang ilang pukot ug mikuyog kaniya. Ang pukot simbolo sa material wealth. Ang pukot simbolo sa comfort zone nila ni Simon og ni Simon og ni Andres. Pero gibiyaan nila aron ilang isangyaw na si Jesus lamang ang tinuod nga bahandi sa atong kinabuhi. Mausab ang anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan. Dito sila sakayan, nag-andam alang sa ilang mga pukot sa pagkakita nila ni Jesus, sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. O gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Hesus. Dinhi giklaro pod kaayo nga una ang buot nga mumahimo nga pare kinahanglan gayud nga mutalikod sa iyang banay, kay ang ikaw nga dunay usa ka banay imo namang mamahimong banay ang tanang katawhan dinha sa imo nga parokya. Muna nga dinhi sa ebanghelyo miingon nga gidapit nga diyang misunod sila, ilang gibiyaan ang ilang amahan, ang ilang sakayan ug ang mga tao nga sinuhulan. Ato gyud bantayan ha, ang atong mga ginikanan simbolo gyapon sa atong comfort zone. Alang kini sa mga seminarista, alang kini sa mga kaparian. Ang atong mga ginikanan simbolo man sa atong comfort zone, pero giingnan kita nga atong talikdan.
Unya, ila pong gitalikdan ang ilang sakayan. Ang sakayan, simbolo sa material wealth. Mao nga, kini gapakita nga ang tinuod na to, nga bahandi mao gayud ang Ginoo. Ug unya, ila pong gitalikdan ang mga tao nga sinuhulan sa ilang amahan. Unsay buti pasabot niini nga kita sa kung ikaw mosulod sa seminaryo, usbo na gyud nimo ang imong kinaiya. Dili wala ko moingon nga imong kalimtan ang imong mga old friends, pero imo na gyung usbon ang imo usab nga mga values. Tungod kay sa wala pa ikaw mosulod sa seminaryo, tigali doon na kay lain nga mga values. Lain tingali ang imong gipakita nga mas dako dinha sa imong kinabuhi. Apan kung ikaw mosulod sa seminaryo, ang values ni Jesus mao nay imong dawaton ug imong puy-an. Nindot kay nga tong ebanghelyo karon. Gasaysay bahin ni Juan ang tulay sa karaang testamento o sa bag-ong testamento, ang tao nga miingon ania ang nating karnero, ang pulong sa Dios nga nahimong tao, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Unya sa diha nga mi padayon si Jesus sa paglakaw, iyang nakita ang duha ka managsuon, si Simon ug si Andres, ug unya iyang giingnan, kuyog kamo kadako kay tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha ilang gibiyaan ang ilang sakayan, ang simbolo sa ilang kayamanan, sa ilang bahandi, ug ilang nakita nga si Jesus mao gayud ang tiunay nga bahandi nga mao'y muhatag og timuos nga kalipay sa tao nga mukuyog kaniya. Ug nakita usab ni Jesus sila si Santiago ug si Juan, ug sa samang paagi nakita usab dayon og ilang gidawat si Jesus ug mikuyog kaniya. Ug diha gibiyaan ni Juan ug Santiago ang ilang amahan, ang sakayan ug ang ilang mga tao nga mga sinuhulan. Importante kini nga mga images. Sakayan, simbolo sa bahandi; amahan, simbolo sa comfort zone. Kay anaa man kitay banay o kung anaa kitay panimalay, anaa gayod ang kaanindot sa banay. Pero kung ikaw magpari, dili lang usa ka pamilya ang imong alagaran, kundi ang tanang pamilya. Mao man bitaw nga usa ka pari tawgon og father, tungod kay siya mamahimo man nga amahan sa tanan niyang mga parokyano. Bisan gali ang dili niya mga sumusunod sa usa ka pari, ang mga laing relihiyon iya usab nga mga parokyano. Kay ang pagtuo sa Katolikong Romano mauman nga ang tanang katawhan anak sa Dios ug sanglit anak sa Dios, gipili ang pari nga mamahimong amahan sa pagtuo dinha sa maong lugar. Ako dili ka nila dawaton, ayaw lang po pagpamugos, pero imong hinumduman nga ikaw ang amahan sa pagtuo dinha niya ng parokya ka, dinha niya ng lungsura. O atong hinumduman nga mibiya usab sila si Santiago ug si Juan sa mga tao nga ilang mga kaberks, sa ilang mga friends, sa ilang mga barkada, ang mga tao nga sinuhulan. Usa kini kapagpakita nga kita nga mga pari, doon na unya kitay bag-o nga circle of friends. Mao man bitaw nga kung ikaw pari, imo gyud nga makighugoy-hugoy ikaw sa imong mga kaparian, sa imong isig kapari dinha sa lokal nga simbahan pananglitan sa Archdiocese sa Usamis. Pari ka, pero dili ka makighugoy-hugoy sa imong isig kapari, kay murag duna kay imong kaugalingon nga kalibutan, ading gyud ka magmalipayon. Nya pirmi kang magmasuk-anon. Mo na nga kadtong mga pari nga makighugoy-hugoy, nalipay og na energize panahon nga sila magkahiusa, panahon nga kami magkahiusa,
inighuman sa panaghiusa, malipayon kami nga muadto sa mong tagsa-tagsa ka parokya tungod kay amo mang nasinati ang among panag-inigsuunay ug tungod ni ana kami malipayon nga mutimbaya ug mo reach out sa mga parokyano. Usbon ko, ang pari nga dili makigugoy-hugoy ug daw duna siya iyang kaugalingong kalibutan, magmahay ka gyud sa imong kinabuhi kay ikaw dili man magmalipayon. Permi lang kang magmasinok-anon, magmasok-anon. Ya, dili ka na maayo sa usa ka pari. Atong paningkamutan, man bitaw nga duna kitay presbyterium aron kita mahiusa dinha sa usa ka lokal nga simbahan. Ug dinapon sa presbyterium ayo pagpangitag away. Nga ayo pod pagpakaron ingnon nga ikaw ang nahibalo sa tanan. Usbon ko, ang simbahan dili man demokrasya. Ang simbahan hierarchical. Doon na tayo gitawag og pagpamati sa inyong mga opinion. Apan eventually, you are only giving your information. You are only giving a recommendation. Eventually, it is the bishop who decides. You do not decide. It is the bishop who has the fullness of priesthood, and he alone can decide because he has the powers of judicial power, the executive power, and the legislative power. Ang presbyterium, recommendatory body. Dili kamo ang muhimo o desisyon. Mo-recommend kamo sa obispo. Kaya ang obispo, maminaw man, maman bitaw nga gipahinumduman kita nining synodal church, synodality, nga dunay pagpamati. But eventually, it is the bishop who decides. O ato pong hinumduman nga sa usa ka lokal nga simbahan dinhi sa Archdiocese sa Osamis, usa ra gyoy tag-iya sa mga simbahan sa tanan nga mga temporal goods, o kini mao ang obispo. But at the same time, adili man ko kining nagpasagad-sagad sa akong pagka-obispo. Kahibalo man ko unsay akoa ug unsay sa simbahan. Muna nga dili ka makatulisok nako tungod kay unsay inyong gipaambit diri nako isip akoa ako ug ako pud ning ipaambit kaninyo. Maman bitaw nga misuroy-suroy ako uban sa ubang mga kaparian kay unsay akong nadawat ako usab nga ipaambit. Dili lang ni suroy-suroy ka, mitabang pud ako sa mga kining paghimo o mga balay sa kabus. Personal nako nga kwarta. Mitabang pagali ako magaling hangyoon nga kadtong committee sa House of the Clergy, Home for the Clergy, sa mga tigulang unya nga pare. Kamong committee, kamoy mo trabaho, mutabang ko. Mao kana ang ako nga isulti kaninyo. Ayog isalig ninyo si Father Diding Aguilar bitaw, siya man ang mihimo gayod sa simbahan dinha sa Minteryo. Siya rang usap pero akong gitabangan. Mao na nga kon kamo committee sa Home for the Clergy of the Archdiocese sa Osamis, kamo ang muhimo, kamo ang mupahigayon, kamo ang mugambalay, mutabang kami, andam kaming mutabang. Dili man na, wala man na mag-ingon nga, dili kami among gipasagdan ang committee, mutabang man mi. Kay balo mo kinsay committee, hinaot nga inyo kining hinumduman. Usbon ko, ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa pagtawag sa una nga mga disipulo, nga later on they will be called apostles because they will be sent in order to preach, to be with sa atong Ginoo. Ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, akong pasalamat ninyo nga mi greet, mi ampo, tungod sa paakong pagsaulog sa akong ika-23
katuig pagka-obispo. Salamat kayo ninyo, nakatandog sa ako gayod nga pagkatao, labi na gayod si Godwin Leong Chiu, salamat sa imong gipadala nga kini dieng akong gigamit nga antiyohos o how you call it, kining pag reading glasses gikan kini ni Godwin Leong Chiu. Salamat kaayo, ma'am. O ako pong pasalamat ni Freddy Leong Chiu. Salamat kaayo. Salamat sa tanan. O sa tanan nila ni Ma'am Alma Molina, Father Edgar Kanama, sa tanan ng mga kaparian. Ug salamat kayo Monsignor Boy Naron Jr. sa imong maanindot nga mensahe sa ako nga kasaulugan sa pagka-obispo, ika-23 katuig sa akong pagka-obispo. Salamat usab nila ni Father Ondo Roma, nila ni Father Darrell Rosales, ni Father Marvin Osminia, ni Father Ray Pernia, ni Father Manman Pudyutan, ni Father MJ Samunte, ni Father Edward Tabada, sa tanan nga miduol gayud kanako og mitimbaya og mipasalig silang pangamoy og pag-ampo. Salamat ninyong tanan. Ako miingon ang Dios nga nakakita sa inyong kaayo, magapanalangin kaninyo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-ampo, padayon kita nga muhimo sa pangamuyo. Akong awhagon ang banay nga muhimo gayud sa pagduaw, pagsulod sa Porta Sancta. Aduna kitay mga simbahan o gihikay na ang ritual alang sa pagsulod sa Porta Sancta. Gihikay na ni Monsignor Boy Naron Jr. o hinaot nga kini atong gamiton, maimprinta na ni Father Fernando Diding Aguilar Jr. Magpasalamaton kaay ako ni Father Diding Aguilar Jr. tungod sa iyang pag-alagad sa simbahan. Pinaagi din sa Prime Star. Nagbudlay gayud kaayo si Father Diding Aguilar. Salamat sa mga imong gihatag nga mga sakripisyo, Father Diding Aguilar. Dili gayon ako buta nga nakakita sa imong ginahimo. Salamat, usbon ko. Pupadayon kita sa pag-inampuay kay ang pag-ampo maoy mulig-on kanato aron kita mupadayon sa atong paglakaw padulong sa gingharian sa Dios. Ninyong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, salamat kaayo sa inyong pagpakig-unong o pagkigtambayayong kanako. Akong nabati o nasinati, salamat kaayo. Ngadto usab ni Governor Henry S. Waminal o ni Attorney Pearl Fuentes Waminal, salamat kaayo sa inyong pagbulig kanako. Natong tanan, ako miingon, padayon kita, kay kun kita maampuon, ang Dios mugiya gayon sa atong pag-aadtuan. God bless, mabuhay tayong lahat. Karong adlaw sa akong gikaingon, akong ordinahan pagkadyakono si Rian Jill Joaquin dinha sa Pagadian Cathedral sa mga alas 9:30 sa buntag. Ugma Martes moadto ako sa tabina sa parokya kagialagaran ni Father Lambert Blake Erquita, kay akong ordinahan pagkapari sa Reverendo Ray Caterbas. Salamat at Reverendo Ray Caterbas, alas 9:30 ang iya nga ordinasyon dinha sa tabina sa Buanga del Sur. Sa dili pa ko mutalikod, ugma di ay mao ang pagsaulog kasaulugan sa adlaw natawhan nila ni Reverendo Padre Giovanni Cañete, ang atong parochial vicar dinha sa Sinakaban sa parokya ni San Jose, o ingon man usab birthday ni Reverendo Padre Andel Jan Baran nga anaa nag-alagad dinha sa parokya sa Santo Rosario dinha
sa Oroqueta City. Busa ninyong duha, akong mga pinangga nga mga pari, Father Giovanni Cañete o ni Father Andel Jan Baran, happy birthday. Salamat kaayo sa inyong pagkabuutan nga mga pari. Nalipay kayo ako sa inyong pag-alagad sa simbahan. Padayon kita nga mag-ampo. Ampo aron kita ilikay sa mga dautan, sa demonyo, ug sa uban pa. Ako ta kamong giampo ug hinaot nga kamo sa kanunay maantigo nga musinati ug muila sa presensya sa Ginoo dinha sa inyong kinabuhi. Usbon ko, mga pinangga nako nga mga pari nga magsaulog silang adlaw natawhan, ugma, Martes, Enero 14, akong birthday greetings ngadto ni Father Giovanni Cañete o ni Reverendo Padre Andel Jan Baran. Happy birthday. Salamat sa inyong pagpang-alagad isip pari sa Archdiocese sa Osamis. Mabuhay tayong lahat. Happy New Year!